lalaki kinsa nagpailang usa ka pari nagmisa sa duha ka munisipalidad sa amihanang Subo ug tungod niini tulo ka laing mga pari ang nabalaka kay daw impostor kini. Matod sa mga parokyano sa San Sebastian ug Conversion of St. Paul sa Bourbon ug sa mga parokyano sa St. Martin de Porres sa Tabugon nga si Father Elinio Sosimo Enricoso daw dili rehistrado isip usa ka pari. Si Father Nestor Atilio kinsa parish priest sa St. Martin de Porres sa Barangay Ilihan, Tabugon, mingon nga daghan siyang nadawat nga reklamo batok sa mga lihok ni Enricoso. Usa daw sa mga nadawat nga reklamo mao ang paggamit ni Enricoso sa imahen sa Birheng Maria isip usa ka rason aron magmisa sa mga panimalay ug kun mobalibad daw gani ang tigbalay moingon daw si Enricoso nga sala ang balibaran ang Birheng Maria. Dugang ni Father Atilio nga sa dihang pagpangutana niya kang Enricoso kung nganong wala kini makigkoordinar sa ilang parokya daw wala kini motubag. Human sa panagtagbo nila ni Enricoso, si Father Atilio uban sa duha ka laing pari nangayo og tabang sa Archdiocese of Cebu. Kasamtangang gihulat ba ang circular nga ipagawas sa Archdiocese. Apan sa bahay ni Enricoso, midepensa kini nga naordinahan daw siya pagkapari sa Apostolic Catholic Church ug ang iyang presensya sa Bourbon ug Tabugon kalabot sa iyang missionary work. Dugang ni Enricoso nga naila-ilang grupo sa Catholic Church sa Manila apan magpahilayo daw ang mga lokal nga pari sa Sugbo kanila kay mga seloso daw ang mga pari dinhi. Ambush sa Talisay City, Cebu sa niaging semana, posibleng illegal nga ang nahitabong ambush sa Talisay City sa pagpamusil nga nahitabo sa dakbayan sa Sugbo. Sigon ni gilyamak nga posibleng away sa negosyo, labi na negosyo kalabot sa illegal nga drogas ang posibleng hinungdan sa pagpamusil. Matod niya nga murag nagbinaslanay ang duha ka kampo. Niadtong Agosto 6 nahitabo ang pagpamusil sa Barangay Lawaan 1 sa dakbayan sa Talisay. Diin patay diha dayon ang kanhi police asset nga si Fritz Sanchez Cubong kinsa nagmaneho sa sakyanan kauban si Lorna Lapinid. Si Lapinid namatay sab sa maong pagpamanhig. Pagsunod adlaw, laing pagpamanhig ang natigayon sa Barangay Pasil, dakbayan sa Sugbo, diin napatay si Arnel Gomez kinsa gituohang usa sa mga nagpaluyo sa ambush sa dakbayan sa Talisay. Si Gomez ang gisuspet sa nipatay kang Jaime Villaseran sa Maydan Colon niadtong Hulyo 14. Ang insidente gituohang dunay kalambigitan sa illegal nga drogas apan gidinay kini sa pamilya ni Villaseran. Sigon ni gilyamak nga ila pang giila ang ubang mga mamumuno tungod kay nagtuo silang dili lang si Gomez ang nalambigit sa ambush sa Talisay. Sa bahin ni Talisay City Police Chief Hermano Malyari, iyang gibutyag nga dunay posibilidad nga ang usa sa mga biktima sa pagpamanig sa Talisay posibleng nalambigit sab sa illegal nga drogas sanglit si Gomez gituhang usa ka hitman alang sa usa ka drug syndicate. Apan daw dili pa nila makumpirma ang maong anggulo. Driver sa van nga nidaro sa pipila ka mga sakyanan ug niresulta sa pagkamatay sa usa ka pastor ug pagkaangol sa pipila ka mga motorista gibuhian. Ang Isuzu van driver nga si Nestor Isubal gibuhian na human wala mipasaka og kaso ang mga naapektuhan sa aksidente. Puli sa pagpasaka og kaso, misugot ang mga naangol ug ang pamilya sa namatay nga pastor nga ariglohon ang kaso pinaagi sa pinansyal nga tabang. Ang pamilya ni Pastor Manulet Subang kinsa namatay sa maong aksidente nakadawat og 180,000 pesos gikan sa kampo ni Isubal. Samtang ang 8 ka mga naangol nakadawat og nagkalain-laing tabang pinansyal gikan sa 700 pesos ngadto sa 18,000 pesos. Siguni PO1 Nelson Sadile kinsa traffic investigator nga ang tabang pinansyal nadawat gikan sa kabanay ni Isubal kay daw ang driver mismo walay sapi. Dugang ni PO1 Sadile nga ang banay ni Isubal mihatag og 48,000 pesos alang sa haya ni Subang samtang nipasalig sab sila og 35,000 pesos nga ihatag sa pamilya ni Subang sa Setyembre karong tuiga og laing 35,000 pesos karong Oktubre. Laing nga timanon sa mga Isubal ang padayon nga pagbayad sa gisakyang motorsiklo o motor sa namatayng pastor kay daw wala pa kini maimpas og bayad. Kahinumdumang pasado alas 8 sa buntag niadtong niaging Sabado, nawadan og break ang van nga gimaneho ni Isubal diin may resulta sa aksidente sa Barangay Kanduman, dakbayan sa Mandaue.
Wala na'y kinabuhi nga napalagan ang usa ka graduating student sa kolehiyo sa North Cotabato ni adtong Lunes. Ang biktima ginganlan lang og April Rose, 19 anyos o graduating student sa kursong Hotel and Restaurant Management sa dakong universidad ug nagpuyo kini sa Barangay General Luna, Carmen. Si Superintendent Bernard Tayong sa North Cotabato Provincial Police Office ningon nga miuli og sayo ang biktima sa ilang balay aron maghimo sa iyang thesis apan niadtong Lunes sa udto wala na kini migawa sa iyang kwarto aron unta maniudto. Gipugsan na pag-abli ang kwarto sa biktima ug dito na nakit ang nagbitay na kini gamit ang PC nga gihikot sa iyang liog. Sa investigasyon sa kapulisan, nasayrang nag-selfie pa ang biktima o na kini naghikog. Gani nakita pa sa cellphone niini ang hulagway niya nga dunay hikot nga PC sa liog. Matod sa mga classmates sa biktima nga una nagpakamatay ang dalaga, nag-away pa daw kini sa iyang hinigugma nga mao'y hinungdan sa ilang panagbulag nga posibleng resulta sa iyang pagpakamatay. Ning pagbalita, ang Carmen Municipal Police Station nag-imbestigar pa sa hitabo aron masigurong walay foul play sa kamatayon sa biktima. Ug ganiya mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Had your dose of Sunstar News? Good news! Sunstar's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button at the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sunstar Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sunstar family, My Sunstar, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet.
Go to the Google Play Store. Type My Sunstar in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sunstar network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sunstar different from the Sunstar website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sunstar. Thank you! 10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Southmid 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit sa Southmid at sunstar.com.ph to get the latest updates. Sa CISAFI Basketball Games, Wild Kittens naka-eskapo sa Dragons. USJR Jaguars nagmangtas. Silea Kapuyan sa detalye. Sa pagkawagtang sa scoring leader sa Cebu Eastern College Dragons, James Mark Roa, nidaog ang Cebu Institute of Technology University Wild Kittens kagahapon sa Cebu Coliseum 67-62. Ini mo yung unang daog sa Wild Kittens hud sa tulo ka mga duwa. Si Roa gipahamtangan og ban for life sa CISAFE tungod sa pag-submit og peking nga birth certificate. Sa first quarter pa lang, nipakita na og hustong labok ang Wild Kittens, pinaagi sa pagpusti og 11 nga labaw, 16-5. Niapas man tuod ang Dragons sa third quarter aron pagkunhod sa labaw sa Wild Kittens ngadto na lang sa tulo, 48-45, apan ang Wild Kittens wa nagpaapikto hangtod nga nakuha nila ang kadaugan. Apan lahi ang nahiaguman sa college team sa CITU kay naigo man sila sa kamangtas sa University of San Jose Recoletos Jaguars. Ang Jaguars nipili sa Wildcats og 31 puntos, 102-71. Ang mga replay sa CISAFI Basketball Games makita sa cisafe.sunstar.com.ph/replays. Leia Kapuyan sa Balitang Sports. Mga kabisdak! Ani-ana ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa Bagatan hangtod norte. Isan asa, mapadpad, Bisayang dako, makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhon. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani-ana bay? Bisdak! Ato ni bay? Bisdak! Original ni bay? Bisdak Magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Japanese actress Maria Ozawa nagkanayon nga unprofessional daw si Robin Padilla. Kung ngano, sayri sa showbiz chika ni Crystal Clemente. Japanese actress Maria Ozawa miingon nga unprofessional daw ang aktor nga si Robin Padilla. Kini gibutyag sa aktres human miatras ang aktor isip bida sa ila untang umaabot nga salida og Metro Manila Film Festival entry nga nilalang.
Sa usa ka post sa Instagram account ni Robin, makita ang poster sa ilang umaabot unta nga salida. Ang caption sa maong hulagway usa ka mensahe gikan sa kampo ni Robin ug in behalf lamang kini sa aktor. Sa maong caption gibutyag nga si Robin ug ang Vidanes Celebrity Marketing Team dili nakalabot sa maong salida. Ang rason nga gihatag sa kampo mao ang kahimtang sa asawa ni Robin nga si Mariel kinsa nagsabak og triplets. Ugang pa sa caption nga lisod man nga desisyon sa bahay ni Robin ang paghawa sa proyekto, mas gitagaan niya og prioridad ang iyang pamilya. Apan bisan pa man nangayo og pagsabot ang kampo ni Robin sa maong kabag-uhan, si Maria Ozawa mibutyag nga wala na unta gipadugay sa aktor ang iyang desisyon. Matod ni Maria Ozawa nga unprofessional si Robin kay iyang desisyon gibuhat dihang 10 days na lang bago magsugod ang shooting. Sigon sa aktres nga mahitungod niini, ang director, staff ug uban pang involved sa salida maoy luoy. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po mo sa Twitter @SunstarShowbiz. Sa Lotto results, ani ang mga winning numbers nga nigawas sa mga bula kagabi sa 649 Super Lotto o 642 Lotto. Bulahon niya ang 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto. Ani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sunstar Super Balita. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. Ipalusab ang mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook, Sunstar Philippine News. Kini si Jay Sandoval ug kini ang Sunstar Pilipinas.